Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Nardo. Ini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang ato magtatampo si Nardo. Kini ako problema bahin ni sa akong amahan nga buwang taon sa tikaanyos taon pangidaron og kun nganong nainani ko ako problema taon sa kong papa no inaniyo na ko pagsugod samtang nagkanta ko sa iyong paborito kayong kanta nga Budi pinaagi lang sa akong cellphone kanta sa ko ani paboritong tatay na ko lang aha kaya na Ukay budi o adon waindakaw magapanaw-panaw unan yang kan mo piagabuudan amo yang kan mo pigapanawan Sang daon lagi galawng pakaw kanak Yang gugma mo kanak di matanak Adun uwain da itong laong o budi maluy kaw kanak Bisan o noon ko pagkakalingaw kan mo Sawa ko lang tuyo ang nagiyagat Yaho ako O kay budi sagaw ulida Nga di kanakan mo yagatagad Piyagpilian ko na lang yung mamatay Kung kita di na magkita ay Pigat yahoan ko yung pagpanaw mo Kay lagi sang kaming away ko Katigaman ko dalang pag-uli mo Yang lubong kuduaw-duawon mo Uli daok kay budi Piyagtagan patakaw Ay, napawansan ako eh Day! Ay, kadit, gayo pa At kwartos tatay ni mo bigay ng luod na sad. Ha? Nga naman? Siya na luod ha? Ha? Ibungom ng tao ng tatay Ingon adam siya basta makitiguan tigali Ikaw lang yung sambutan na rin Mao ganing gisultihan ti ka aron ikaw nay mumay-may ato. Pwede mo patuon ako. Ikaw ra may paminawan ato. Ay, tabi sa ragon out man sa desi ha Nag-ilis kay mulakaw. Unden? Wala lang ko nang utana kay basig babanghaga na sa ko ato. Ikaw na lang pangutana kung asa siya. Ay, pastilan ba yung tatay tao na kapanyo ay Asa siya nabitaron? Nisudtog balik siyang kwarto. Ah, sige, ato na ko Oh, Nardo, nag-uunsa ka ko niya may pultahan sa akong kwarto. Naglili ka? Wow, liligo taon Naunsa Nagisabi ako liligo Ako, nag-ilis manggod ko. Naunsa nung taon Liligo ka na ako Kaya naunsa Kaya mo lubot na kuno kayo mo Bukbuk kung tayo noong hagtungas adlaw. Tay, kalma Hiblad na ba di mo? Hiblad na kay kada Naunsa Ano lagi, husay tuyo mo ha? Sabak Mangayo kag baon? Baon Naunsa pa ito estudyante Naunsa ang taon kay Maog na imong naandan sa una pa. Nga mag-atakan ako ni gawas ng kuskwarto. Ay mangayo kag baon. Ha? Alkansihon panggani ko si mo usahay. Time sara gray beda-beda nga do na ingo magalkansi ka. Di ko malkansi. Nga mangayo magapon ka na kong baon bisan og way klase. Naunsa diskarte mo na tay. Diskarte sa mong mata. Usabay tuyo ni mo ha? Kinimutan na lang ko ba? Asa mo ka paingon nga nung nagilis mo ka? Na ako'y palito. Palito? Unsa man?
Sige, pangutan na. Usay, investigador ka? Ay, tay, kinahanglan nga mahibaw kung asa ka pa doon kay pananglit. Di ka makauli, nasaag ka. At least mahibaw ko kung asa di ka pangitaon. Kung nga nung masaag makuno ko, ha? Usay, pagtuloy mo na ko. Tay, Wa ako giango-ango Leonardo. Nahibaw pa ko sa akong gibuhat. Makatultol pa ko ini pauli. Hal-hal ka lang. Diya ka na. Oh, yeah, tay, asa ka, oy! Ay, Tay! mamisita. Kanya asa lagi ka mabisita? Siyempre, ari sa kuan, pultahan, ug sa ha? bintana. Asa ka agi, pultahan ng bitana, pero tay, CR man na diya. Di ara tao na pultahan, o, dira, o, kani. Dira ka agi. Ibaw ko. Mangihi unta kong daan, dili na lang. Awar gini nga mahana. Wa ko doon siya gyung ano. Nya patakalag sud ato agi pultahan CR perbida. CR mahinuoy ang atuan pagkakidot. Ingon na ni kaligoy o kapunggoy ang akong papa pero pinanggabi na ko bisag tiguang na taon. Mula agi hapon. Unya. Uy, tay Panyong. Lagun sa mga kadihatay. Hala, mahalon man kayo ng kurmaha, tay. Pinaninoy Aquino man na. Ala, watay sensiyo anak, tay. 500. Helom niya sila, oy. Takdan makas kabuang ang imong panaw, eh. Bitaw, tay. Ngano na lang piling man ka? Naay problema? Well, not so heavy. Yati, in English pa. Bitaw sila kining ayaw lang pagsapa ni Nardo, ha? Angon sa man, tay. Kining na kay kwarta diha. Bisag ninoy Aquino lang god. Hala, tay. Wara ba ko'y ninoy Aquino diri? Naa diri, Jose Rizal raman ni. Rizal, katong karaan nga 200. Oh, dili man na dawaton ron enday. Bitaw, tay. Di komedyahan na ta ka. Di atay. Nakay paliton? Dara, oh. 500, oh. Ay, sapa ni Nardo na, ha? O, lagi, tay. Ako rin bahala. Tatay kong gwapo. Okay lang si Dina. Sige lang balik-balik ng sulod mo. Ha? Asa na ito ipalit ako itong magutuin mo? Ay, ganahan ko ko ni anak. Kay maunay katapusang pinalit ni nanay ni mo sa buhi pa siya. Ha? Iyang binirdihan ako ba? Pero tay, nagilo naman tao na, oy! Ay, pasagri lang. Ganahan man ko ani. Ay. Kahit mahinumdon man kong ako mahinumdon kong nanay ni mo. Oh, sagdi lang dong. Ako rin bahala lang sini ng tatay. Muputi nagbalik. Ha? Usay nga, muputi din ni day. Paputi unta na tay. Ako rin bahala, anak. O, dong. Awang sini ng tatay. Oh! Puti ako na yun sa mga mo paglaban eh! Simple lang. Gamit na ko ang Surf Cherry Blossom Powder. Di na ko maglisod og laba kay in as fast as 2 minutes, instant puti na dayon ang mga sinina. Ug niya pa, simuta. Oo. Instant bango, di ba? Pumuputi-puti tab sa kaputiog. Kahumot! Sama sa kahumot sa cherry blossom na yun! Di na ko mo gamit og laing sabon dong. Kani nagkin siya. Surf Cherry Blossom Powder. Instant puti na, instant bango pa. Di lang kay kanala, sulit pag yun kay gawas sa barato ra, maayo pag yun sa labada. Maong karong Pasko, mas merry ang Christmas, kay nakatigom ko para sa budget para sa panglaba. Doon na ko yung pandungag para sa Noche Buena para sa panagtapok sa tibuok pamilya. Wais kag yun, Dayda. Ug maayo pag yun sama sa sour powder. Malipay ani si tatay. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, hi naman tatay. Ihatag na ditong tatay aron masulog na Oh niya. yes, Day. Mati believe ba yun ako? Mura magbago! oh. Sige na kay basig mamisita na to sa tatay. Siya bisita ko taon. Makitaan man ako sa ito sa iskina, good. Ambot kinsa gibirig-birigan anak dito. Oo ba? Wala ka kay baw ana. Wala ka kamatikod na kumulakaw na siya insert gida. Anya ang hinapay, perting pilita, mura kog nang hisog grasa. Diba, maghisog yun siya sa iyong paborito. Nga pumada ba? Katong 3 flowers. Sarap yan, oh. Lagi, napamagyo sa to, anak. Sige, Day. Ako rin hatag tatay, ha? Saan ba ka to, oh? Pre. May Panyong ay tawag, pre. Nay Banyong! Kami, Nay Banyong! Ay, naan pa lagi ko. Nga kamog yun, mga sakop sal sa baso. Ha? Ikaw sa baso, Noy.
Iwasan ka pa doon, di ada ko sa iskina dong. Palitra kong loto. Ay, tayo ba kayo rin Banyong, oy? Sat sa tangari. Sat sa tangari. Ayaw ko din yung tintala na do. Iba, umayagod mo nga wa na ko mo inom karon. Ang akong imno na lang karon, gatas na lang. Ha? Sorry ba niyo, ha? Milkmaid pa. Unsa, wala man ko'y milkmaid ron, oy. Ito rin ba niyang wala mo na milkmaid ko karon kan? Ganahan magkukuha itong milkmaid. Sa ano sa milkmaid, oy? Mas nindot man ang milkmaid. Kay ugwa na yung milk na apa may maid. Ang tanang nga tasa pagkamahal sa una, noy. Mahal man na kayo. Ang pinakamahal yung nagatas ka ni Anto, katong Darigold. Darigold? Anong mahal man kayo si Anoy Banyong ang narigol? Mahal yun na siya. Kaysa nga lang daan, gold na gold na. Kikidyo mo. Oh, napamalaki ng t-shirt ni tatay. Wala mo gihatag? Saon nga paghatag na ko naman taon, lakaw naman taon. Asa ka to? Hala. Oh, basig tara sa iskina, oy. Free! Ayun na, muro si Pre Sinor. Pre! Na, basig hagdo na sa kag-inom, anak, ha? Ay di, uy! Hagdong taon. Kaniya ito na, Pre! Pre, suroy mo ka? Ha? Uy, Jody! Pre! Tatay niyo mo, pre. Among gitabang, pre. Murag, daman taon nila sa hospital, pre. Ha? Ano? Ano man? Yataki day taon akong amahan. Ayun lang gani taon kay diha sa paresid nun. Natabal na akong tatay Panyong. Unya, dito ko ospital. Ayaw na siya palakaw-lakawa ha. Dili na maayo alag niya nga magsikig lakaw. Timanin ninyo sa iyang pagidaron, tanugono na siya. Bawal niya ang mag-uol o bawal sa niya ang sobrang kalipay. Mao nga kapurak yun ang makatabang niya. Nya daw kung sa mga buhato taon, nanglit, mag-uul na siya. Aw, inyo siyag lingawon aron mawa ang iyang kaguol. Ano kung sobra sa kalipay niya? Og malingaw na, aw, mawa na ng iyang kaguol, di ba? Ang ako og sobra ang kalipay. Dili ba pugngan? Usaon na sa nanamo? Aw, inyong hatag kag kaguol. Aron mapugkan ang iyang pagkamalipayon ug maayo. Iyon ana rakod. Parihas og sudan ug paratra butangag asukar aron mo tamis ug tamis ra gani kaayo butagan sag asid aron mawa iyang katamis. Sige. Iyon ana ra gyud. Sige, salamat kayo, Doc DC. Salamat kayo. Unya, unsaw man na ito iniron nga tadugunon na pa rin sa tatay. Ay, maulay eh. Parang ka bala ka rin. Ako rin may bawa na tatay. Ay, lisura sa day anak, uy. Napadoong dito sa tatay eh. Ay, nanay. Dong! Nananawagan niyo mo. Tay! Tara do! Dahil pasago, dalira ko. Aha? Atuon ka, atuwa sa kadiyot. Kaya basig na isugo ni mo wala pa. Ariyosan ako na eh. Tay? Nado, anak. Itanaw ko no ko palihog, anibe. Oo, sa man ni tay? Numero na ko sa loto. Nagdam ko manggod ko kagabi. Namurag na kadaog ko no ko. Nasusiha ko no. Kung may gawas man ng numero, ha? Sa mang ticket mo, be? Ate, be? Naaspita ka. Kanalay tanaawa. Ug may gawas man ng mga numero, ha? Ug may gawas, aw, dato na ta. Tay Panyong. Recorded by X Thunder Gaming. Day. Ngano ka, uy? Kuan, Sige, kini. kung tatay ni mo? Day, tanaw lagi tao ng resulta sa loto. Day, tanaw niya. Gawas ko ng mga numero niya sa loto. Hala, sige, pa rin siya, anak. Baka ka na niya. Sige, ako rin karion, Day. Ako lang yung itumanan ni tatay sa iyang mga gusto. Kay lison man o ato ni supakon. Asing suko na yun. Bawal ra mga maglago. Tasad bawal sad nga malipeg mayo. Mao nang ako lang yung gisusi ang iyang mga numero migawas ba? Unya. Okay. Numero ng tatay. Tinuon ka niya yung numero. Hala, mau yun. Klaruho na kami. 2, 6,
261 naman. 2, 6, 15, 21, 40, 42. Oh! Pabida, bawag yun. Nakadaog sa tatay. Bida, nakadaog yung numero. Magdali ko ulit, bay. Ako picturan ng resulta, bay. Dahil, Cecilia! Ah, Dahil, Cecilia, nadyusos ka, Blira. ngano ka, oy? Ngano ka, oy? Kalipalipayon man mo. Asas tatay. Natingala siya kwarto, ngano man? Ako ang kining, day. Si tatay ba? Nakadaog sa luto. Ha? Oh, dara. Tanawa din yung numero ng tatay dayo. Asa man? Og kining papel. Oh, nya. Ang resulta mo ori, tanawa. Asa Tanawa man, asa numero din yo. Tanawa kay basi di sa iyo lang ko. Oh, tara. Hain ka ni. Tanawa ko no. Kanino? Kana. Awa din. Oh, yun dong! Ay, ikaw mo gani utong hinuon day. Ay, Oh, yun! Yes! Nakadaog 8 million. Yes, dong, yes! Nya, kanang usaw to pagsulti si tatay. Ako Ay, kanina pagtutoy ko ko. Masig maunsa si tatay kung may bawas ang nakadaog siya. Ako rin bala na. Ako rin bala tatay. Ha? Pagtarong pa. Walang saon. Lang kinahanglan. Tay? Oh, tay. Anak ko nag-ingon ni mo nga, nakadaog ko sa akong damgo, dili ba? Pero tay, ingon sila kana ko nung damgo, dili ko na tinuod, binali ko nung mahitabuan na. Unya mo tuo ka, kanaan naman na ebidensya. Tay, kalma lang. Wala pa po ito yung madugdan, be. Kalma lang, ha? Iyabuha pa dong pa. Ay, basi ba kasi mong emosyon? Bawal na ba taon ni mo sobrang kalipay? Kalma lang. Ayaw ka bala kanak. Daan akong nahibawaan eh. Really na kumasurpresa pa ani. Ato ba na yun ang atong ipangandoy nga magpalit ang bahay og yuta. Ingon man sakyanan. Tay, kung gusto, tika tayo dito. Tay, binanggal ko to, tay. Asay mo tikit. Di araw sa kumbulsa nga diyo sa asa naman to resulta. Gusto ko ako gid mismo mo ay makagkasa. Gusto rin ka magkakita sa resulta. Dara tayo. Dara. Ambi ko kaya akong itandi. Okay, tay. 2, 6, 15, 21, 40, 42. Kalma. Tay, pugis na tayo, pugis na. Tay, kalma lang. Ang inusak kita, kalma lang. Tay, kalma. Ay, palabing lipay daw, tay. Palabing lipay. Hindi ko magpalabing katawa kaya nga akong sakit. Maog yun numero ha. Maog yun. Tay, ano sa ulit ka to? Tay, gano'n ka? Tay, ayaw lagi palabi lagi taon, bida. Nampak sa hangin ito. Siguro ka maog yun yung resulta na do. Ayaw lagi, bidaog ka! Wa ko mo daog. Wow, magkamudaog ang mawali resulta. Kahit awa. Inahakang dako. Pero tay! Ang resulta man ni sa 642. Kunyang 642? akong ticket. Akong ticket kay 645 man ni hanggang. Tay. Awa na. Patay do ko agad. Ikaw hinugal. Tay. Higdala tay. Higda ka na. Dagdaking pa to, day. Walang liog, be. Mao na yung problema sa binugoy pang istorya na palarais taon kung tatay taon looy kay siya taon kay giatake kay wa day siya kadaog giatake siya kay di ba ang resulta siyang tiki taon kay gibasol ko niya siyang kaimtang karon usaon man rin ako taon so kung buhaton paliog tabagi ko ninyo bam ati pres tabagi ko ati Jinjen apil lang tamag ati Jinjen usa man ko kay pasultihon Nardo. Ang sender nato karag adlaw guya. Atong sinder si Dodong Nardo. Si Dodong Nardo ati pres. Okay, si Nardo ati pres ang ihar yung papa taon ati pres kanang badlungon usay baka makalingot sa yung papa. May inom na bisag stintan ati pres. Maguya, mamisita, bisag asa lang padung basulisuroy. Hangtod nga ang iyang tatay nakapalit og luto nga numero. Yeah. Karon numeros luto ati pres baon magyud sibo magyud kaayo. May nagtuo sila kadaog ati pres. Yeah. Ang numero sa itatay dito mo na sa kadang alas 9 nga draw. O nga tanan mga numero na amri 40 out sa 42 o nga 46 out sa Pero basta. dili mao ang duwa. Dili mao. Ana sa 46 agi hang kuan.
ang iyahang numero di gawas dili katong miga. Naman miga di Ate Pres no? 945, 42, 949. Ano 45 40 daway 46 de. Wa. 45, 42, 49. Diya sa 45 Ate Pres. No, di ba? 642. 642 di ay. Oh, nya nagtuom na yung papa nya katunog yung road dire mo ito sa miga. 649. Miga. Nagtuoy yung papa nga daog siya lipay kasi siya. Karon nagsubok taon siya kay daam dahil sa 642 iyang numero. Wa isa na kita awat. Ayo. Tarawag ngayon tanaw. Dali ulang na do pa uli. Picturean, lipay kay siya Ate Pres niya. Saom niya giatake ang papa. Nakaro ospital. Siya mo ikibasol karon sa iyang ospital. Ang siya ospital siya. Sa ospital. Sige. Papa Ate Pres na sa ospital. Gibasol si nato sila sawa. Unsa ba kuno ikatambag ni mo Ate Pres sa babina unsa ikatambag kuno nato diya. Sige nala. Una sa tanan, Nare ka ba una sa tanan, kung ari ta dire sa Old Testament sa may Sirach 3, versikulo 12. Anak, atimana ang imong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagi kaguol samtang buhi pa siya. Murag gibuhat man ni sa Gibuhat. gibuhat man niya. Buhat Niya, no? Lipay yun niya Oh, tata. gati man yun niya. Ya, tatay. Asa siya pa dong, sa iyang isulob, nakakaon naman. Gati man niya. Una sa tanan, ako yung tanong yung tatay, may komedyante biya sa. Komedyante. Oh, may Mabuhay kayo. komedyante sa muna nga. Wala, Para na ako, murag maayo rin Siya yung daga sa tatay. Si Bambina. Bilkos Pedro. Sa man, ang katong man, Bambina lagi Ah, di. Nakatulog man, Bambina lagi apon. Gibulot ito. Hala. Ang woman ako, di pa dado na tempress. Awan mo dada. Wa kay. Bugat ang man. Kaniyang papagulihat ni murag may komedyante mo na nagtuko murag maayo ran ni. Amaman lang, masahian lang. Oh, kay mato pa dire sa Old Testament lagi sa Sirach 3 verse 12, atiman na ang imong amahan ini katiguang na niya. Sa ako nang gingon ki atiman niya. Karon. Karon ba? Murag dili ka maglisod ani sir tungod kay imong papa murag may papakomedyante man. Sa imong gudgulyat ang balatian sa katao kanang ang mutabang niya kayo kanara pang gitawag og psychological kanang dili ka magunaw na ba kanuling nga kay sakit. Unya para pag final may mga mari ka mo abre sa New Testament Mateo 28 versikulo 18 gingon dire miduol si Jesus ug miingon kanila gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug yuta. Sa ato pa, ato ka mo final ang imong pag-ampo kay kanang Ginoong Hesus. Pung pa sa kong amigang tiguang daga, mauray mananambal nga way bayad. Way laboratory, way blood sugar, way lipid panel. Diretso. Bitaw Ate Pres, na ako nakitaan bitaw Ate Pres, nga iyang edad 80 na kapin. Ang iyang gibuhat ra, inom tubig init ig butang sa iyo. Di siya pa stress, di siya pa kuan. Happy ka permi. Happy pada siya problema og pag-ampo gyud sa Ginoo. Ang number 1. Ako bitong naman ko amigo kulyat sa Uslob no. Ang iyang bahay giabangan o kanang laboratory, na laboratory ba? Ay magpa-X-ray, ay magpa-blood sugar. Siya mo giyan giabangan. Unya sa ako unay ko gusto ko kanagud abang sa bayan ko ng laboratory. Magpa-usap magpa-blood sugar, magpa-ECG, magpa-unsa ko. Unya sa ay war ko adto ko taas tangan. Way bayad. Dili ka mag-fasting kay magpa-blood sugar ka manihapon ka matimo ka sa oras sa ipon. Ana lang sir ha kay Dili ang kanang imo harong gibati sir. Ayo na kay dagal ba na paralyze nga na ulian di ba Ate Pres? Daghang paralyze. Katulong akong papa Ate Pres. Siya na stroke? Stroke kong siya Ate Pres. Kato akong papa bam di nagtuklakaw bam. Ang mo to pasaan mo. Pero tungod sa iyang pagpaningkamot nga maulian si Ate Pres, ako magitig-aga-aga kato niya City Anyos pa ko, ako tig-aga. Magdato siya ligid Ate Pres iyang sa akong auro di iyang ilakaw-lakaw. Hangtod nga naulian, gilubong na mo si dagat, ulian sa nagsapan. ano dam sa ligid. Kay parang ulian niyang kusog sa iyang tiil. Mual sa siya bugat-bugat gamay. Kay para maulian, mao na ito. Sino ba yung mamasahe sa dang yung Kada buntag, ilakaw-lakaw yun mo siya. Naulian, mao na ikaw tayo, ay kaguulan natin pa yung dunay usa ka sakit nga lisudong tambalan gulya. Usa man? Katong buhit pas nutiban. Nainom jud to yung sakit nga hisgutan di gyud ba tambalan pati lisura pa pangitan tambal. Usa to At ang doktor. At ang mga utiban, do nga takatao ng una makakamatay. Correct ko ang puzzle, tihon.